Sumay sa mong balita, moabot sa 1,000 ka kilos nga mga process nga karning baboy na konfiskar sa mga otoridad gikan sa mga limpuhan o mga litsunan. Subay gihapon is kampanya batok sa African Swine Fever kon ESF virus. Ano report ni Nico Cirino. Kagahapon hiniusang nga nag-operate ang taga-Provincial Veterinary Office, Mandaue City Vet ug National Meat Inspection Service sa kompanya og manok ug liempo dito sa Mandaue City. Subay kini sa kampanya kontra African Swine Fever kun ASF, labi na nga dunay executive order usab sa Mandaue City. Ang EO nga gi-issue sa mayor nagbawal sa mga karne sa baboy nga gikan sa Luzon. Part sa CSF pero nakuha siya sa totaliban nga AO ni Mayor Jonas Cortez. Total ban sa kumanan katong pork? Pork from Luzon. Gikumpiskar gyud sa mga otoridad ang mga karning baboy nga gisugda na unta pagproseso alang sa ilang produkto. Moabotanan og 979 kilos ang liempo cut, wa pay labot ang chicharon ug siopaw. Coming from France, dahil na siya yung product. But, niadto mo siya Manila, na from Manila going to Cebu. So, from that area, nakuha na siya, ni-violate na siya sa atong executive order. Human makumpiskar ang mga karne, dali kini nga gihatod sa mga otoridad sa usa ka facility sa Barangay Umapad. Gamit ang ekipo sa kompanya, gipang sunog ug hingpit nga gidispatchar ang karne. We have to surrender the products para kuan. Para kanang dili sa sila ma-technical sa kanang executive order. Gitugtan rahinon gihapon ang kompanya nga mag-operate basta locally sourced lang ang ilang karne nga gamiton ug dili gikan sa Luzon tungod sa mga kaso sa ASF. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Cirino, Balitang Bisdak.